Saligan ko siya sa kinabuhi ko. Gugma niya walay katapusan. Yeshua ang akong gisaligan. Joshua 1:9. Wala ba ako magmando kanimo? Pagmalig-on ug pagmaisugon, ayaw kahadlok. Ayaw kaluya. Kay ang Ginoo nga imong Elohim mag-uban kanimo bisan asa ka moadto. Ini testimonya sa akong kinabuhi. Daghang mga panahon nga giluwas ko sa Ginoo sa mga balatian, sa kawalad-on, sa problema ug ilabi na nga ang akong kinabuhi gikuha niya gikan sa kasalanan ug iyang gibag-o. Ug karon nabuhi ko tungod sa iyang pagkamaa.